Ya, kali itu. Buka lang niya ako. Ini anak mo ko na. Hindi ka yung papa mo. Yung binangkot. Pareha kami karakula. Buka yun. Ini oh. Ay na, ikaw ito. Ora, ulian niya ini, Mai. Ulian niya ulit dito na nila. Ay ini gusto ni. Wa makapuas. Huwag ka lang kakuwat. Kasi mo na ba ina. Pero pagkuan, pag nawiyam ko kay Yan ang gawin. ande ba di. Ito mo yan. Ah, yayeto na ito kamangan ta sa ba. Itanong ta ato. Ano tong kuan nimo? Ayo gan. Wala mo dyan. Ihagay atod ka inday do. Kuan na ako nagpaksiyon. Yan ba di. Wow, katagan na ang karakula nila. Alam na. Mama yan. Kaya si Dalay ang mag-isang kay na niyo tuds piso. Kaya man sanday iso iya. Ay, panibutan ko. Nagkama na. Piso, siya na turna ko di. Ganta. Kabita man ako na ang piso. Ay, kung piso. Pangamang ka sa bali. Oh. Oh, masak andayan. Ana. Ngayon sa anday ini eh. Dahil pa. Ito nga pula. Anya ang panan, ang terno na. Hindi ka na. Masayangan mo yan, ma? Yan eh, karakula. Yan ba yun? Masayangan mo? Sulan ko ka dyan. Yan Kasi, yung sulan. Adi ka na. Suludan. Adi ka na. Doha ka po. Suludan ko na yan. Yan, masayang kami din. O, yan ba yan. Ilalagay Luwasan ko na ito, luwasa, luwasa. Maybe, tama na yan. Luwasa! Problema, wala yung mga shows ba? Gila. Sana kung balik next year. Sunod tuig, 2030. 2040. Bismil 22. Tama kami. Minda ka Yan isa. ka na pagpalis sa yan eh. Minda ka isa man. Yan ang pulis, Kanawa. Ini inda. Oh, long kamay sa ina ko niya yan eh. Kano ito dyan, ay? Ini yala po utod. Yala po utod jay. Ano da? Naulong nimo dito. Kasi ulo. Lengan na nanatitin akal na dulang hati. So, tala din mag... Yan pala kuang kayo dia. Kuang. Sino? Kaya mo yato ka dyan. Sini. Dyan, dyan. Hindi ko na? Asan? Ikaw, sino kan dyan daw? Dyan, ikaw siya. So, tala yung mga dyan. Sukuda mo na yan. Large. Ihata siya, kung ano, sakta mo siya. Ito, sige dyan. Papa ni. Papa, ini. Kanya. Ulo ya mo. Ane kan mo? Dua ka bukan ito. Ang galabot tala. Diba may kan na ito? Ang kamatay da. Ini kan mo. Kanawa nito tawo. Manito balik kita. Na, sikat ko kana. Pala yan. Atat to. Siat yan. Sikat ko niya tala. Sunod daw man. Made tala niya. Papa yan. Yan. Isa. Pwede mamay tayo nga rin. Saka sa pinda. Nih, dyan. Dyan. Ay, kayo isa sa mga tayo yan. Ikaw ano siya, pasukat na siya. Eh, so tada. So talaga. Saka dyan. So tada. Hindi kong tuto. Saka sa uta ba? Duwan ikan. Hintay kan. Ano lagyakan mo? Gamay? Wala kinayan eh. Ano lagyakan tin? La, duwan ikan na. Enta. Asa ka no? Bikin sila edad na niya. Ay, Kylie. Sige na, easy. Oh, pasera siya. Tawa mo. Yan naman sa book. Pasera si mga large. Duwan ikan na. Ito daw ito. Ano ya? Ano? Oh. Oh. Lalagay adung. Ha? Malag ko to. Ay, po. Kaya. Wala to giya pa ko muliat to. Giya pa ko muliat to. Di panangit pa ko to. Kain ko nga rin. Kaya da? Hindi kumaan mo? Ina, walang isa dito eh. Panangit sa dito. Langit siya. Matama ko.
Parang isa dito. Na ako yung kuya dia. Di ba? Sino pa lang siya dito? Ready ka magdugay dito ah. Magpapicture mo kami si mama. Para lang sa ina ang pasa pulsi. Ay ling, ano na iya pagpa? Pag bilok dadto. Kaya din, magpadibilok at lutay. Si Kagalo. Si Gwen. Oh, si Gwen. Kaya maklase man si Gwen at lutay. No. Gamit ko lang sa nakito. Si Gwen. Paglang ko yan niya. Oh. Nalaw. Pinganan na Pag dungan na ta. magluto. Dengan na tayo ka nato. Na. Nalaw gal pa maksay. Asa ka niya. Ako. Masa ito ka niya. Sila gimana yung tanan dito? Ibong ba? Eh, 52. Palafuan niya. Pagsapunan niyang kagaya, dinganan may nabitsin. Wala lafuan pa. Oh. Ano ito biga mas ka? Dalan mo kahoy. This. Ate, Gabi. Sa gabi naman yung gulay. kanan. Sarang daon sa gabi. Update mo sa kanon ganyan ang giluto. Mo ni siya. Luto na. Ready to eat. Gulay na lang mong ginapaabot. After 10 minutes or something 5 minutes, luto na niya siya. Nagbukal na siya. Nagbukal na ng mong gulay. Mga moderno. Mga ginagamit sa unang panahon. Kung nga si Gyamig, paksigal si siya at kamkal. Ako asal.